Hello guys, good morning. Mao ni atong unboxing katong frame na mo nga naabot. Then sabot mi sa tag-iya nga ako sa siyang i-open before nako bayaran kay kabalo ka daghan kay scam ning online. Then daghan na jud kayo mi na encounter nga nag order din lain ang niabot, so makatagam no. So kani nga time sigurista kayo, sinigurista na akong giingnan ang order nga kanang ablihan sa nako migo, din i-video lang daw kay na authorized naman sa kana seller ani. Then maon ni guys, ako jud siyang gi-open so wala pa na ko siya bayari. So, nakauyon ni nice kaayo ang resulta sa iyahang trabaho. Lipay jud kaayo ko ani nga picture nga frame niya sa pagkabuhat kay as in maog yun copy jud siya. Pero gi-enhance lang nila gamay. Then, lipay ko kay nindot kay siya, lipay, happy memories, pero namagod siya behind aning story behind. There's a story behind this photo. Sa among wedding medyo sad kaayo na kay nagka-problema mi about sa photographer na mo, then videographer, then wala nila nahatag ang dapat nilang ihatag sa amua. So until now wala mi video sa among kasal, which is very sad kay one time in a lifetime rabaya gyud ni siya mahitabo dapat. So sad mi kay palpak ilahang trabaho, wala nila nahatag na mo ang among gibayaran. So mao ni siya. Then happy lang ko sa outcome ani nga product. Thank you kaayo. Then very nice. Maalang to guys. Thank you for watching sa akong mga video. Thank you for supporting me, my friends, my followers, everyone. Thank you very much. Then sa ganahan nga magpahimo ani, just message me lang kay tagaan ta mo sa link and sa page nila.